sugilanon sa katawan, sa pagsubuhat sa Dios, sa kalibutan, ug sa tanang butang sa kalangitan. Ang kalibutan walay hitsura ug walay sulod. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit, ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, motungha ang kahayag, ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita. Gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niya adlaw ang kahayag ug ang kangitngit. Ginganlan niya gabi. Milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon. Ug mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, motungha ang usa ka adi nga mag-ulang sa katubigan aron mabahin kini sa duha. Ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang adi, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos. Ug nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang adi. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon. Ug mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron matungha ang yutang mamala, ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mamala, ug ang tubig nga natigom ginganlan niya dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya miingon siya, moturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom, kadtong may binhi, kadtong mga kahoy nga mamunga, ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, nalipay siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios, motungha ang mga iwag diha sa langit nga mao ang magbulag sa adlaw gikan sa gabi, ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tubig ug sa hinungdanong nga panahon. Mudanag kini sila sa kalangitan aron paglamdag sa kalibutan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga mao'y maglamdag sa panahon sa adlaw, ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa langit aron modan-ag sa kalibutan, ug maglamdag sa adlaw ug sa gabii, ug maglain sa kahayag gikan sa kanipan. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, nalipay siya. Unya milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaapat nga adlaw. Miingon usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan, ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan, ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, nalipay siya. Unya gipanalanginan sila. Ang Dios miingon, sanay kamo ug lukpan ninyo ang kadagatan, ang mga langgam, udaghan usab, ug milabay ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, motungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga kahayupan, ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap, ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki ug babaye.
sama sa iyang dagway. Ug gipanalanginan niya sila. Mingon ang Dios, "Panganak kamong daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap." Unya miingon ang Dios, "Gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanang nga lunhaw aron ilang kanon ug nahimo kini." Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw.